Unsa ang imong buhaton kung ang usa ka inahan nga supposedly mo love, mo care ug mag-alima sa iyang mga anak mao di ay ang mopatay sa ilaha? This is the case of Darlie, usa ka inahan nga mipatay sa iyahang duha ka anak sa Texas. Si Darlie usa ka 26 years old nga inahan nagpuyo sa Texas kauban ang iyang bana ug tulo ka baby, si baby Damon, baby Devon ug baby Drake. June 6, 1996 nakadawat ang 911 og tawag from Darlie nga kini niingon gisaksak ang iyahang mga anak. Pag-abot sa mga pulis sa iyahang balay, niingon si Darlie nga usa ka intruder ang nisulod sa ilang balay ug misulay mopatay niya along with the kids. Pero ang mga pulis wala mituo ni Darlie kay ngano wala may forced entry and walay mga mahalon nga jewelry, mga nindot nga gamit ang nawala. And na-discover nila nga si Darlie mismo ang naghiwa sa iyang kaugalingon para ipakita sa mga pulis nga giatake siya. And the days after the murders, si Darlie nakit-an nga nagparty with her friends after mamatay sa iyahang mga anak. Note, mga adlaw pa lang gikan sa pagkamatay sa iyahang mga anak. Nagpadayon gihapon ang trial and nasentensyahan siya og death penalty pero hangtod karon i-deny gihapon si Darling nga na frame up ra siya sa pagpatay sa iyahang mga anak.